Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Buenos dias everyone. I'm Maria, taga Inyo Haradapet, 27 years in this game called life. Ako gipanganak sa kong nanay dari sa kalibutan para mangilog. Gipanganak ko dari para ilugan. Charot lang. Karon rapod ko naganahan mo chika about sa kong love story. Sagdi lang ko ninyo. Bahala na gud mo og mominaw mo or dili. Kamo lagi. Di jud mo magka-love life ba? Nabitaw. Dugay na di ko sige wara-waraan ning kalibutan. Bisan asa na lang kumabot. Nag-work ko as an office staff before, pero ni-stop ko. Niuli ko sa mua ug nagnegosyo. Nakoy tindahan. Sari-sari store jud siya. Nakoy baligya ang mga bugas, nakoy mga feeds, nag-online selling pud ko. So far maayo man pud ang dagan sa ko ang negosyo. Kusog man pud. Bisan unsa laman ako mao nahunaan nga in negosyo. Gikapoy kog sigig panarbaho sa una. Mo nang nagnegosyo ko kay akong sweldo igo ra bayad sa boarding house, pamasahe, pagkaon ug uban pang mga arte-arte sa lawas. Diri jud ko makagasto og dako sa pagkaon kay grabe man ko kaulit. Pero wa joy pagkatambo. Gibitok tali ko no. What do you think? Bitaw. Okay biya pod akong sahod before pero wa ko makontento. Naman may giampon lagi. Mga anak sa mong silingan nga naa sa mua. Kami nagbuhi og nagpeskwela. Tulo na sila, usa ka high school og duha ka elementary. Maloy man lagi mi kay wa naman sila'y parents. Na sila ang mga iyaan. Mao among gipaanhi sa mua. Actually, tagsaay mi sa akong mga bro og peskwela ani nilang tulo. Tulo man pud mi ka magsuon. Kinamanghuran ko. Akong duha ka brother mga nindot og trabaho. Puro na sila mga MIU. Pero wala pa pod nagninyo. Mga liwat jud mi sa among mga auntie ug uncle ani nga naniguwa nga single. Mga gwapo man ta ako mga bro, pero wa man mga halin. Kinsay single diha. Inyuhan na ni akong duha ka igsoon. Bayloe ninyo og chinilas. Labang wa ko'y chinilas ron. Kay gikit-kit sa mga wa pa ko kapalit. Nabitaw. So mao to. Ni 27 na lamang ko ba, pero wa pa ko katry og det. Wa pa pod ko katilaw ang ilang giingon nga langit. Porbida, loya ba nato? Bisan wa ko'y buot nga pagkadalaga, pero responsable bi ako sa akong mga anak. I mean, mga anak sa kong silingan nga naa na mo karon. Naman pod akong duha ka bro nga nag-support na ko. Bisan wa ko mga ayoan na nila. Muhatag man jud na every month. Swerte gyapon ko daring dapita. Pinangga man lagi ta kay only girl in the family. Panggaon jud gihapon bisan walay po. Dayon, sayo to sa buntag. Ningon akong papa nga kung pwede ako sa daw mahatod niya didto siya hang gitrabahuan nga balay. Di man sad siya ka mao mo drive og motor lagi. Gihubagan man gud sa kigol ang tihatod ni papa. Panday din akong papa mga inday og dudong. Muna'y trabaho sa kong papa sukad pa sa una. Dinaha mi napuhi og nakahuman sa mong pagskwela tungod sa iyahang pagpamanday. Manang proud kay ko sa kong papa. Bisa nakahuman na mi, wa gyapon siya muundang anang iyahang trabaho. Gustong tanamo nga paundangon na si papa kay para makapahuway na siya. Pero ana siya nga di sa judaw siya. Ang iyahang ingon mao do na iyahang kalipay. We don't want to take this happiness from him. So, maunang pasagdahan na lang namo. Di man jud ingon kanunay na siya magtrabaho. Nalanjoy usahay nga mo panday siya kay siya ang kuhaon. Labi na kay ilado na kay siya sa mong lugar nga maayo mamanday. O kung gina akong papa nga, pa, kinsarago ng balay imuhang gitrabaho. Ba kung papa, policeman tagiya na, wa ka kaila siguro. Tubag ko nga, kinsa ligi nga pulis. Basin kailar ako kay naabi ako yung mga classmate niya taga diha.
Tubag kong papa nga, nakalimot ko sa pliyado day. Tubag ko nga, pangalan niya pa. Tanian akong papa, nga Joel day. Itubag po ko nga wala ako kailan. So nakabot namin dito, medyo dako-dako bitaw ang balay. Humana naman siya. Ang kang papa na lang is magtaod o kisame. Nangutan ako sa kong papa kung siya ba usa ang nagtrabaho. Itubag kong papa, nga magtaod na laman po ko og kisame. Hapit naman ko mahumandari. Itubag ko nga, then akong ginan akong papa nga, kuhaon ra ka na ko niya pa. Adto na ko pa. Itubag kong papa, og sige day salamat. Paghinay. Then padulong na ko sa kong motor. Naay nikalit og hunong nga motor ko. Bao og dis ato siya gikan nga nikalit lang og sulbong. Naka-mask, nakasando og white, naka-boxer short, og grabe ko. Klaro kaayo nga bagong ligo kay humot kay safeguard nga pink ug sunsilk nga pink. Ako siyang gitan-aw from head to toe. Nakatulon ko sa kong laway. Lamion siya. Promise. Itanaw siya nako og nitan-aw pud ko niya. Nag-abot among mga kalimutan. Mingon siya, good morning ma'am. Mitubag po ko, morning sir. Wala nun ko kalahos o paandar sa kong motor kaya na mesmerized man ko niya kadali. Labi na pagtanggal siyang mask. Halaw pwede na pang sudan o pamahaw paniud to panihapon. Charot lang. Tinangutan na siya unsay ato ma'am. Mitubag ko nga, ikaw tagian ning balay sir. Nangutan na jud ko largo kay feeling nako siya man ang amo ni papa. Mitubag siya, oo ma'am. Mitubag ko, I see. Naghatod ra ko sa kong papa sir. Nangutan na siya, anak ka ni kuya? Mitubag lang po ko, yes sir. Mura pa siya di ka to. Nga naman sir, di ka katoo nga imong panday na anak nga perting go pa. Hilason pud ko na. And mitubag siya, kawaw kahipawo nga naaday daga si kuya. Tubag ko nga, now you know. Mingon siya, abi na ko nga puro lalaki ang anak. Karon paligo kita ni mo. Then mitubag ko nga, karon rapud tagi abot sa panahon sir. Ana siya nga, bitaw po no. Kaya labi amis mo igsuon, katong pulis. Wow kahibawo nga naday siya igsuon nga babae. Tubag ko nga, mao ba? Naningan siya nga, sud sa ma'am, mamahaw sa ta. Pero mitubag ko nga, salamat na lang sir, human ako. Ari na ko, kay magligo pa ko sa ako ang mga anak. Mura di siya nakurat pagingon ako nga magligo pa ko sa ako mga anak. In fairness tinuod nga gwapo gid siya. Ambot lang para ninyo, basta para nako, gwapo man kayo. Alapod mapunan na pod akong listahan sa akong mga crush ani. Kutob ratawon ko. Mahadlok mo gud ko og lucky before. Ambot lang ka karon. Pag human ana ako nang gisundo si papa. Mga 10 minutes raman padong dito. Na timing pa jud pag-abot na ako nga nag-snack sila. Sayo ra ba kayo ko ani? Na si sir nga galingkod sa gawas, istorya-istorya silang papa. Ni-smile pa siya pagkakita na ako. Ni-smile po ko. Dinan siya, mang-snack na ma'am. Mitubag ko nga, sige, salamat gihumanan ako. Then miingon akong papa nga, wa pa may alas 5 na. Tubag ko nga, wa pa di ay. Taan akong papa, kinsay bantay sa tindahan. Tubag ko nga, tuwa man si mama. Wa man siya'y lakaw ron. Tinungutan akong papa, ang mga bata. Tubag ko nga, tuara man sa bahay pa. Nakabantay di ko ni sir nga magsigig si plat na ako or ako rabaka tong paminaw. Then mayon akong sir sa kong papa nga, nanaday kay mga apoy Mitubag akong papa nga, di sir ay, sa amuan ng silingan. Naaman lagi na sa mga karon. Ako mga bata ang nagpaskwela. Tubag siya nga, mayo daya, asa day mga ginikanan anak nila. Tubag kong papa nga wala naman sila'y ginikanan. Huwag nagsigipat sila istorya silang papa. Nagpakabisi na lang ko sa kong cellphone. Sayo radyo day ko ni Ani. Maupay pag alas 4.
Nibalik nga si Papa usulod sa balay kay na pa siya tiwason. Narko sa gawas galingkod. Maulaw mo pug kumusulod. Motong ni gawas na ogbalik si Sir. Yung si Sir nga, Ma'am, sulod sa dere. Ayaw diha sa gawas kay init. Tubag ko nga, di man good init Sir. Dere ra ko magawa. Tubag siya nga, dari na lang sa sudgod. Maboard o niya ka diha. Ako po una-huna ba? Ngano di ay kong sa sud? Malingaw ko? Magunsa man ko. Magsigi kog atubang nimo. Sumotong wajud ko misulod siyang balay. Hiya ako eh. Pero, nilingkod naman noon siya ug nag-atubang na ko. Sa una-huna, halabi ka Sir. So dito kay init. Tinangutan na siya, nga ma'am, unsa ra gud ang name nimo? Ako yung siyang gitanaw. So nahuna na ko, hutan naman ka. Pero gitubag na ko siya nga, Rhea Sir. Gitubag siya nga, Rhea. Joel day ko. Ni-smile pa siya anak. Kalata ba yun oy? Maglagot ko mo smile siya kay guwapo kayo tanawan. Tinangutan na siya kung pilay edad daw na ako. Mitubag ko nga, 27 na tawon ko, Sir. Ikaw, tubag siya nga 29 na, ma'am. Hapit na mula pa sa kalendaryo. Tubag ko nga, 29? Sure ka? Di lagi ilahan, Sir. Mura pa kag 20 years old. Nakatawag siya paingon akoan. Kusog rapod kay ko mga atik, no? Tinangutan na siya kung single ba daw ko. Mitubag ko ga, yes, and ready to mingle. Ikaw, dako ajud siyang smile sa akong gisulti. Mitubag siya nga pariha ta ma'am. Mitubag ko niya, perfect. Bigaon ra ba kay ko kay nisulti ko ato. Hello. Sukad sa akong kinabuhi, kadto ra ko nakigistorya og laki nga may halong kay ka. Ambot unsay nisod sa akong utok. Kung nabatian siguro sa akong papa, basin gibono ko sa martilyo. Usahay no kay wa jud ko ibot. Sumoto nga sige paminiya og istorya-istorya ato. Hantod ni alas 5 na og nanguli namin ni Papa. Bye Sir. Till we meet again. The next day, ako gihapon ang naghatod ni Papa. Pero anan ako nakitaan si Sir Joel. Bawo og asa siya. Mo nang ingon ko sa kong Papa nga, wala ko kita lagi sa imong amo pa. Tuba kong Papa, na busy sa trabaho. Tuara man na sa pikas lungsod na asay. Tubag ko nga, mao ba? Kinsay tao di aron siyang balay. Mitubag kong Papa, naman niyang mama, usahay mo na. Nga naman di ay. Mitubag ra ko, wala man pa. Dayon, nagsigi ko og kit-kit sa kong kuko kay nabali. Nangita lagi ko ni Sir Oy kay gimingaw na ko niya. Naulian na day tuwang gihubagan og kigol so di na ko maghatod-hatod ni Papa. Medyo dako biya ang balay ni Sir. Maunang wa pa mahuman si Papa og kisame. Mga kwarto na lang daw ang wala pa. Ang usa ka kwarto na lang to ang tiwaso ni Papa. Og ni-insist ko nga ako ang mohatod niya kay mo 1 week na nga wa na ko kita sa kuang crush. Mingaw biya. But sad to say, wala ko kita niya. Hayambot makalagot kayo. Nang labay pang pila ka adlaw, nahuman na si Papa dito. Di na nako makitaan ako ang crush. Mag-move on na lang ko eh. Dayon, it was a fine afternoon na ako sa gawas naghaling kay pangdaoban nako akong mga sinilhig. Nakuratsod ko kay naanay ni Huno nga motor sa gawas. Sige og busina. Perte dyan akong ambak-ambak sa kalipay pagkakita nako nga silang kuya di ay. Hala oy, naa silang kuya, silang duha, nanguli sila. Mura jud ko og bata bitaw nga nagdagan-dagan padulong sa gawas. Perte jud na kong gakos nila kay dugay-dugay na pagbiya nga wala sila kauli. Tauman sila sa layo na sa India. Tagisarabya na nga magkadungan sila guli. Mao nang happy kayo ko. Dimenon ko isa ka kuya nga, yaks, batian ni mugnawang lang oy. Nangitom naman ka. Then may katawa. Ngayon pa ako isa ka kuya, bitaw noy, murag nawong og abato. Katawa pod siya gaayo. Ingana dyan na silang duha, tabangan ko nila og sungog. Tubag ko nga, hilo mo, asa akong pasalubong. Itubag kong kuya nga, panguyab na ligi aron adto ka mangayo og pasalubong.
Mingon pa ako sa kakuya nga, wa may maikag ana, kay mura managnawong og tilapia. Then may katao. Then ako silang gingnan, kalata. Gwapo mo? Tabag siya nga, oh, syempre. Mingon po ko nga, iyo, feelingon, labaw biya nga walay uyaw. Moto nga perte yun namong sinungugay. Basta magkatibo gani mintulo ing ana jud mi. Mga saba kayo. Magsige pagsungog. Pagkagabi ato, pag humana mo o panihapon, dito mi sa gawas, katambay-tambay. Katigo man silang duha mo gitar sila kuya. Tas ako ilang singer. Sige rami og kanta-kanta sa gawas. Si mama pod, magsige katawa kay sayaw-sayaw po silang duha ni papa. Ang gikanta nako ato kay Ikaw, Bayeng Constantino. Di man ko singer pero katigo pod ko mukanta. Sige pod katawa mga bata. Kay permi ko no masapindol si mama, inigtoyo. Lingaw kayo. Mo na'y pinakaganahan nako kanang kumpleto. Di man mi dato pero kontento na kay mi kung unsay na mo. Basta lamang malipayon mi. Healthy ug magkauban mi tanan. Okay na kay kuan. Salamat Lord. Then one time busy ko sa tindahan kay daghan tawo na malit. Si papa ug mama kay nahigilakaw. Ang mga bata kay busy silahang motion. Sila raman na ang mag-answer. Mangutana lang na kung medyo naa sila'y di masabtan. Naman po ilahang kuya katong high school nga mugahit siyang duha ka manghod nga elementary. Then miingon to siya nga, te, tabangan lang kanako diha. Ako rin magtakos sa bukas. Tubag ko nga, ayaw na dong, okay ra ko dari. Pagtiwas mo sa inyohang module, makaya raman ako. Then miingon siya, nga tawagan lang ko diha kung magpatabang ka. Mo ni usa sa kaganahan namo ani mga bata kay buutan kay sila og kugihan. Dari sa mua, di man namo na sila patrabahoon jud. Wa man po'y lihokon dari sa balay. Naman mi tiglaba og tiglimpyo. Ang ila ra jud is mag-focus sa ilahang pag-eskwela. Pero kugihan jud ning mga bata kay bisan isugoon, mukusa jud na sila og lihok. Like manghinlo na sila sa gawas, then mutabang og silig-silig. Mutabang na kostindahan pod. Munang ganahan kay Manila. Mingawon ra ba jud tawon ako mga kuya ani nila. Munang kung makauli silang kuya, mabuhong jud sila sa mga pasalubong. Mga bagong sanina, mga bagong gamit, malipay na lang pud ko magtan-aw sa mga bata nga malipayo. Moingon lagi na silang kuya nako nga makahinumdum lang daw sila before ba sa mga gagmay pa mi. Medyo lisod man lagi mi ato. Sa ahayre tawon may makasanina og bag-o, kay unahon lagi ng pagpalit og bugas ug bayro nun sa eskwelahan. Pero thankful gihapon mi kay todo kayo damong parents para lamang mapakeskwela min tulo. Mo nang malipay na lang pod mi nga magtan-aw sa mga bata. Para nako, ako naman po ni silang giisip nga ako mga manghod. Lami biya kay sa feelings nga naay manghod. Kanang naay magsigi og tawag nimo og ate. Tas mga buutan pa jud nga mga bata. Then sa ni hapon na, mga 3 PM to. Naka-relax na ko kay wa na kayo itawo. Kunya na pod mimo attack ang mga tawo dig mga 5 PM. Nalingaw ko sigta na og TikTok. Naisigig pangayo og ayo. Medyo ako bate kay na busy ko sa kong gitanaw or nabungol na jud ko. Dito po kabantay kay gitok-tok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurot ko pagtan-aw kung kinsa ang laki nga nasa gawas.